Miaging bulan, dunay parokyano nga namatay. Usa ka lalaki, usa ka bana. Akong gimisahan. Pag human akong misa, miduol ang asawa sa namatyan, ug mingon siya pagka pait yun sa among kahimtang father, ngano mang gikuha sa Ginoo ang akong bana. Doon na pa mi 5 ka anak, ang kinamanghuran 2 years old. Pagkasakit kung mamatyan tagbana, ilabi na nga siya'y breadwinner, siya rin nagtrabaho sa among pamilya. Apan ang masakit, dili lang nga nawagtangan kog bana, nawagtangan pagyud ko og best friend. Ambot kaha, kamo nga mga magtiayon nga ni Simba karon. Ambot ka mga asawa, kung best friend ba nimo ang imong bana? Or best enemy? Ambot ka kamo mga bana, best friend ba nimo ang imong asawa? Hinaut unta, dili lang na imong asawa, dili lang na imong bana, dili lang pud na imong higala, but above all, imo ng best friend. What is the difference between a good friend and a best friend? A good friend knows the story of your life. But a best friend does not only know the story of your life, but a best friend is part of the story of your life. A best friend is there in times of joy, in times of sadness, in times of failure, in times of success. A best friend journeys with your life. A best friend is your companion. Sa atong ebanghelyo karon, atong nadungog nga dunay duha ka higala, dunay duha ka companions nga nagdungan sila lakaw padung sa Emmaus, ug samtang naglakaw sila, ilang gisgutan ang pag-antos, pagkamatay ug pagkabanhaw ni Jesus. They were companions to each other. They were friends to each other. Kinsa man ang atong best friend? Brothers and sisters, there are 3 kinds of friends. Number 1, kanang gitawag og useful friends. Unsa man ang useful friends? Mao ni atong mahigala nga atong higala, pero ang atong pagkahigala ay ato silang mapangayuan og pabor, mapangayuan og tabang, tungod kay sila doon na may mahatag o doon na po'y mahatag alang kanato. Pananglitan sa akong kaugalingong kasinatian, naapo ko'y mahigala nga dali ra nako sang piton, pangayuan og pagkaon, pangayuan og sponsor, o kamopod, naapo mo'y mahigala nga pananglitan na mo'y higala nga doktor, inyon tawgon kay mangonsulta mo, o kaha doon na mo'y higala nga abogado nga inyong pangayuang tabang, o siguro doon na mo'y kaila sa barangay, konsihal, barangay kapitan, nga inyong duulan. Inyong mahigala, but above all, makaduol mo nila tungod kay doon na sila'y matabang alang kanato. Being a friend is a friend that we can lean upon. Atong hinumduman maigsuon nga angay ta malipay kung ang atong silingan og higala mangayo og tabang nato. Angay ta malipay kung ang atong silingan mangayo og pabor alang kanato. Ngano man?
magsulti na nato nga dunay impression ang atong silingan nga kita dali maduulan. Kung dunay musulisit nato, kung dunay mamaraig nato, labi na sa simbahan, angay ta malipay. Kaya nga naman, para nila, ikaw manggihatagon. But it would be a very lonely world kung walay tao nga muduol nato nga mangayo og tabang. Tungod kay kana nagpasabot, para sa imong mga silingan, dili ka maduol. Ug labaw na sa tanan, sa tibok nimong kinabuhi, wala gyoy nangayo nimo, kay para sa imong silingan, ikaw tihik. Mao nang kung dunay mangayo, nagpasabot di ay nga para anang nangayo, ikaw manggihatagon. Mao na ang atong hinumduman. Number 2, pleasurable friends. Kaning mga pleasurable friends, mao ni atong makaila nga kay bawta nga makahatag ni sila kalipay alang kanato. Mao ni atong kadangpan tungod kay panahon nga kita maguanon, sila ang maghatag natong kahayag. Mao ni atong mga kauban nga atong tawgon kung doon na tayo party, atong tawgon kung manuroy ta, tungod kay we are very comfortable with them. Ugalang sa mga lalaki, mao siguro ni ang inyong mga drinking buddies. Mao siguro ni inyong kuyog, ang uban, kuyog niyong panari, kung naay mga pista dito sa bukid. No? Tungod kay kaning mga tawhana, nagdala nato og kalipay. The bond that links us together is the joy that they give to us. Mao ning gitawag natog pleasurable friends. Kay doon na may mga kaila nato nga kaila nato sa simbahan, pero dili po na nimo kuyo kung manuroy mo. Kaila nimo sa trabaho, pero dili po na nimo kuyo kung magparty, dili po na nimo imbitahon. You have a very special group of people that you know that they can give you joy and happiness. Kung laing pagkasulti, murag clown, no? Magdala nimo kalipay sa panahon nga ikaw magulanon. But the third most important kind of friendship, and this is what we call as noble friends. Noble friends are friends who do not only bring us joy. Noble friends are friends who do not only give us help, but noble friends are friends who bring us closer to God. Mao ni ato mga higala nga magdala nato duol sa Ginoo. Mao ni ato mga higala nga nagpahinumdum kanato nga dunay Ginoo. Mao ni ato mga higala nga nagdala natong kahayag sa panahon nga dunay kangitngit sa atong kinabuhi tungod kay dunay Ginoo nga nagdala og kahayag. Nabatay mga kaila nga nagdala nato sa simbahan. Or kita mismo, am I a noble friend to other people? Basig bayag ko to bratas lingaw-lingaw, basig bayag ko sugrata kayta mangimbitar kung manuroy. Mangimbitar bata sa atong silingan aron mo simba. Mangimbitar bata sa atong silingan aron magampo. Nagpahinumdum bata sa atong barkada aron pagpahinumdum kanila dunay Ginoo. Hinaut unta ang atong panaghigalaay, dili lang panaghigalaay panahon sa suroy-suroy, lingaw-lingaw, party-party. Hinaut unta ang atong panaghigalaay nga ikaw mahimong instrumento, nga imong higala mapaduol sa Ginoo. Pangutan-on nato atong kaugalingon. Am I a useful friend? Am I a pleasurable friend? Or am I
a noble friend.